Igsoon, kumusta? May gabi nasab diha kanimo nga kanunay nagsubaybay ni ini nga programa sa Jesus is Forever, CBCFI, CDO with Bishop Wing Pacheco alang sa pagpadayon sa pagbuhat sa buluhaton diha sa tong Ginoo, no. Walay laing tumong ani nga programa igsoon kundili alang sa pagdala, alang sa pagpadungog, alang sa pagpakatag sa mensahe sa Dios, alang sa tanan nga mga kalag nga ninginihanglan sa kaluwasan. Igsoon aniya na putay awit karon nga nagaingon, kinsa ra bata para higugmaon sa Ginoo, kinsa ta para tagdon sa Dios nga hari sa tanang hari, gamhanan sa tanang gamhanan, no. Kay kung atong susihon, no, ang atong ginabuhi unsa bay nahimo nato diya sa tong Ginoo, unsa bay atong nabuhat para palanggaon niya og maayo, no. Pero ang atong Dios gugma, ang atong Dios buutan, no. Ang atong Dios maayo, no. Dili lang kay siya gabuhat og maayo, kundi nature na gyud niya ang pagkamaayo, no. Busa igsoon hinaot nga mabless ka ani nga kanta. Sa kong gidawat mo ulangit nung hari, wala kong nakitaan mo mauning imong gugma, gugma mo para nako kinsay gawas nun nagayon siya, anak ako sa Diyos, anak niya ako. Sa balay sa amahan adun na ako'y lugar, anak ako sa Diyos, anak niya ako. Kawas nun kay gibayran mo, grasya mo pagkalalo, samtang ulipon pa sa sala, iluwas mo na ako, kamatayon mo Jesus, kinsay pailuwas, gawas nun nagayod siya, anak ako sa Diyos, anak niya ako. Sa balay sa amahan adun na ako'y lugar, anak ako sa Diyos, anak niya ako. Pinili wa mo pasagdi, mauni ako matud nimo, ako imong anak wa mo gisalikway, mauni ako matud nimo, ako pinili wa mo pasagdi,
Mauni ako matud nimo, ako imong anak, wa mo gisalikway. Mauni ako matud nimo, ako pinili, wa mo pasagdi. Mauni ako matud nimo, ako imong anak, wa mo gisalikway. Mauni ako matud nimo, mauni ako matud nimo, mauni ako matud nimo, mauning tinuod nga ako. Kinsay pahiluwas, gawas nun kayo siya, nakako sa Diyos, anak niya ako. Sa balay sa amahan, aduna ako'y lukat, nakako sa Diyos, anak niya ako. Anak ako sa Diyos, anak niya ako. Maayong gabi sa tanan. Dalaygon ang Ginoo. Happy New Year sa mga tag-usa kanato mga igsoon, or Blessed New Year. Prosperous New Year sa mga tag-usa kanato. So akong mga pangumusta sa tanan nga mga kaigsunan, Bishop, Pastor, mga ang Fivefold Ministry. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. I know nga naatay mga resolution or revolution baka mga igsoon ani nga year. Daghan nagsulti sa ako nga dapat ang mga negatives, mga negatibo ipangbilin sa atong milabay nga year. No, so ang dadon nato mga igsoon ang kanang mga positibo nga mga butang, pero nasaid ko nga dili gyud tanan atong mabilin mga igsoon sa atong nga year sa 2025 to 2026 nga naman tungod kay daghan man pud tag mga problema gihapon nga dili nato mabilin sama sa mga utang, no, kanang mga utang mga igsoon kung wala pa gitawag nga kanang pagka-impas ana mulabay pa gyud ni nga year 2026, so dili nato na makuan, dili nato na mabilin kay koleksyonon gyud na sa ato nga ginautangan. So daghan gihapon mga igsoon nga pwede nato nga accept, no, dawaton nato nga mga kamatuoran diha sa ato nga kinabuhi and then kanang relasyon. Bisan pag daghan mga igsoon nga kasilikan sa mga magrelasyon, permiga bingkil or away, pero lisod man na nimo ingnon nga bulagan nimo siya kay di mo magkasinabot para nga magmalinawon ka diha sa 2026. Optional gihapon na siya mga igsoon, dili gihapon nato na ma-determine nga mao gid na ang atong pagabuhaton. So salamat sa Ginoo, no, ako mga pangumusta sa mga alagad sa Ginoo dinhi sa Bukidnon sa Bima Pastors, pinanguluhan ni Pastora Mary Jean dinhi sa Malaybalay mga igsoon, Valencia, o sa Tibok Jesus Reigns. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, Pastora. Salamat sa inyong mga kinabuhi, mga pastors. Panalanginan mo sa Ginoo kanang sa inyong panimalay, sa inyong ministry, o sa business ninyo. Salamat sa Ginoo. O nga din ang Diyos maayo siya nga magpanalangin sa matagusog. Dinipod sa Manolo Portits, ako mga kauban sa Manolo Portits Ministerial Association, no, including na ang mga almost tanang mga alagad, mga igsoon o reliyon, nagka adunay kahugpungan
maigsoon. Salamat sa Ginoo ni ana adunay meeting gatherings nga ipahigayon karong sunod Martes mga igsoon dito sa Balay-Balay. Nagalaom ko nga maka-appeal ko ana nga mao nga gatherings ug bisan pa sa kining panguluhan nato nga Northern Bukidnon Inter-Church Fellowship sa District 1 dinhi sa Bukidnon gihapon no kita ang pangulo natay intercessory prayer diha sa Alai San Isidro Zone 6 kay Pastor Ryan paring-paring karong third Saturday and then pagka fourth Sunday pod alang sa Glorious Christian Fellowship na atay gitawag nga kining fellowship sa mga young people, the first fellowship sa 2026 sa young people ang PICMA, no, ang PICMA. So salamat sa Ginoo dito tas Villanueva kay Bishop Rini Limet. Salamat sa Ginoo alas 2 ang sa hapon magsugod. Salamat sa Ginoo. Og bisan pa sa akong mga kaubanan o classmate dati ng mga classmate mga igsoon sa 91st Psalm School of Ministries nasayod ko nga daghantang nga graduates o nasayod pud ko nga daghan-daghan pod ang nagpagamit sa Ginoo og na-establish ang ilang mga kinabuhi diha sa Ginoo og nagpagamit diha sa Ginoo. So salamat sa inyong mga kinabuhi mga ka-graduates. Salamat sa Ginoo og bisan pa ang alumni namo dinhi sa Bulwa no dinhita ni graduate sa Bulwa Cagayan de Oro City. So, maayong gabi sa inyo. Salamat sa inyo usab nga pagtangkilik or sunod nining maong programa. Daghan kaayo mga igsoon nga ato nga gikalambigitan o partners. Bisan sa JAG commercial, sa atong amigo diha, no, kanunay may nagpray, nagampo nga ang imong mga partners i-bless para nga then magmabungahon ang negosyo nga naa kamo. Salamat sa Ginoo bisan pa ani nga CBC. Sa CBC salamat sa Ginoo nga ang Dios magapanalangin gyud ani nga maong broadcasting channel. Og sa akong manghod na sa Hawaii salamat sa Ginoo og sa shout out dia sa mga kaubanan pod nga nagpalo. Salamat sa Ginoo og sa mga overseas workers. Dalaygon ng Ginoo mga igsoon, di naman siguro tanan ako maabot ng pagpahibalo sa inyo, pero akong mga prayers nga naata sa malipayon, malinawon ug malambuon aning 2026. Now ang pulong mga igsoon nga gi-reveal si Ginoo sa alagad si Ginoo mo ni first nga gi-message sa Ginoo mga igsoon kining Philippians, mga igsoon Philippians at chapter 2, ikaduhang sulat mga igsoon ni Apostol Pablo ngadto sa Pilipos. Ang verse ani naa sa 14, 15 ug 16 adunay tulo mga igsoon ka bersikulo nga kining atong basahon. Matud pa dinhi sa Bisaya, nag-ingon mga igsoon sa Bisaya, buhatan ninyo ang tanan nga mga butang sa walay pagbagulbol ni pagsukit-sukit aron mahimo kamong putli og dili masalawayon, mga anak sa Dios nga walay buling, taliwala sa usa ka kaliwatan nga hiwi ug masupilon nga sa taliwala nila magasidlak ingon nga kahayag dinhi sa kalibutan. 16 nga nagatanyag sa pulong alang sa kinabuhi aron nga sa adlaw unya ni Kristo ako magapasigarbuhon nga ako wala di ay magpaningkamot ni maghago sa wala lamang kapuslanan. Salamat sa Ginoong Dios, magapanalangin siyang pulong, magampota. Father God in heaven, Lord, thank you for the anointing of your words. Father, I pray sa amo na mabudawat, Lord, ug amo kasing-kasing mapuyan si maminsay o bisan pa sa nagkasakit nay balatian karon, Lord. Thank you nga ang imong kamot magahikap kanila og mag-bless sa tanan nagpalo ani nga maong buluhaton. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus.
Amen. O amen. So, New Year message or New Year usa sa mga resolution or angayan alkontrahan nga mga kinaiyahan dinhi sa ato nga mga kinabuhi, mga igsoon. Lisod nato usbon diretso kining gitawag nga pagkabagulbulan. Kay ang pagkabagulbulan, mga igsoon, bunga kana sa reaction. Bunga kana sa reaction, no? Kung adunay gitawag, mga igsoon, nga trabaho nga gipiyal sa imong partner, sa imong trabahoan, and then niabot ka sa kakapoy, and then gisugo pa ka, mo react, adunay reaction. Either ang reaksyon ni ana naara sa sulod sa imo nga wala nimo nabungat, pero naanay reaction sa imong pagpati. Nga naman tungod kay wala pa gani, bago pa gani ka natapos sa imong trabaho, pagkatapos ginasugo nasad ikaw, hindi nakita nimo ang uban nga walay trabaho, ga lingkod-lingkod, walay ginahimo. So ambot pasabot reaction. Gisud ka na pakgangon. Pero nganong giwali man ni Apostol Pablo, mga igsoon, nga kanang ayaw pagbagulbol. No, sa English nagaingon din in everything you do, stay away from complaining and arguing, so that no one can speak a word of blame against you. You are to live clean, innocent lives as children of God in the dark world full of people who are crooked and stubborn. Shine out among them like beacon lights. 16, holding out to them the word of life. Then when Christ returned, how glad I will be that my work among you was so worthwhile. So muna siya prayer, pangandoy sa atong amahan nga si Pablo, sa iyang pagwali o pagdasig sa matag usa ka nato. Kay kuan gyud dako gyud, mga igsoon, og pagka apektado, no, ang atong kinabuhi. Dili ni siya measure sa gitawag, mga igsoon, nga dugay na kong nangalagad. Siguro maingon ka nga mas bitter ko kay 1 year na ko nangalagad. How about, mga igsoon, katong 50 years nang nangalagad? Matured ba siya? Dili ba siya magbagulbol? Or nakapasar na ba siya gikan sa pagbagulbol? Bisan kinsa mga buhi, mga igsoon, na agid na ang gitawag og reaction. Reaction, no? Now, dili nato mapasaligan, mga igsoon, nga tungod kay dugay na kang nag-alagad sa Ginoo, wala adi na ka magbagulbol, no? Pero si Pablo nagpadayon, mga igsoon, sa iyang pagwali. Wala niya gibasi, mga igsoon, nga ikaw kay 20 years na ka nga nag-serve kay Lord, dapat matured na ka, dapat tigulang na kaani, dapat nakasabot na kaani. Yes, tinuod siguro nga nakasabot. Okay, butang nato nga nakasabot na kaani. Okay? So, nakasabot ka, pero di gihapon nimo makontrol ang imong pagbati. Gihapon ang gitawag nga reaction. Naay mga reaction, mga igsoon, sa matag usa, no? Ang nagkalahi-lahi gyud. As leader, makita nato, mga igsoon, ang mga kinaiya sa matag usa. Dili man ta moingon nga tanan lang gyud buutan. Naay gustong magbuutan. Gusto kong magbuutan. Yes, salamat sa Ginoo kay gusto kang magbuutan. Ang uban wa na gyud nangandoy nga magbuutan, nga naman tungod kay nasaksihan na nila kay sa ilang pagtesting, nasaksihan nila nga daghan kaayong samok-samok, daghan kaayong kahasol, daghan kaayong mga nahitabo sa ilang kinabuhi sa diha nga gusto silang magbuutan. Then pangutanon sila karon, gusto kang magbuutan, di na mo tingog. Di na sila motingog, mga igsoon, nga naman tungod kay nasinati na nila. Og unsa di ay na nga mga butanga. Pero mahinungdanon ang pagpuyo nga buutan. Kaya nga naman,
Diha sa imong purpose nga magpuyo ka nga buutan, sunod baya ana bagulbol baya, sunod ana luuran, sunod ana dali ma-discourage. Backslide, mag-compromise, sunod ana mga igsoon nga sitwasyon. Wala usahay na ato mamatikdi nga kana nga spirito wala pa na mawala sa ato. Gitawag kag born again pero naagihapon na siya nga mga butanga. Naagihapon na siya nga mga butanga. Mao nang nag-ingon si Pablo, awaya sa maayong pag-away. Unsa may imong awayon ang imong silingan dili mga igsoon. Ang imong awayon, ang imong kaugalingon nga kinaiya nga mo'y nagpugong kanimo diha sa paglipay sa imong Ginoo. Ang imong awayon mo kana siya kanang pagkatapulan nga kanang pagka kining himantayon, kanang pagka dali masuko, dali magluod, pagkaluuran nga mga espiritu, then magpaimportante unya kung dili ka tagdon mangluod ayon. Mao na siya nga makaklases espiritu nga kailangan nimong awayon sa imong kaugalingon. Kay dili nimo mahukman ang uban nga mao nay ilang gihimo kay wala ta nakasusi ug nakasimba sa ilang mga kasing-kasing. Na mao ni siyang pinaka-point mga igsoon. Now, karon unsa man kaha di ay ang dapat nga i-remind na sad sa ato. Dili lagi ang ako lang giingon mga igsoon nga dili ni sa kadugay na nga nag-alagad ka. Siguro ang edad nimo karon sa 60 unya nagsugod kag kining adtog simbahan gikan sa imong pagkatao. Wow, praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo. Now, inosente ka. Muna giingon din sa Bible mga igsoon no, kining sa verse 15. Giingon din nga you are to live clean, innocent lives. Inosente ka. Praise the Lord. Matawag kag inosente bisag tigulang na ka. Bisag ang imong edad mga igsoon 45 na. Pero inosente gihapon, pero dili ka inosente nga bag-ong natawo, kun dili inosente ka sa mga butang dautan kay wa ka nakahimo. Kung ikaw na tao mga igsoon nga nag-serve na sa Ginoo, wala ka nakatisting, wala ka nakasinati kung unsa ng espiritus pagkapalahubog. Kay wa ka nakasinati ni ana mga igsoon nga ingani ang experience sa pagkapalahubog, ikaw mismo wala ka kasinati ana, inosente ka. So mao na giingon ni Pablo, salamat sa Ginoo nga nahimo kang inosente. Dili kay moingon ka nga wala pagid ko nakatisting ani ako gining buhaton sayop. Sayop na siya mga igsoon kay lahi ka nga gipili sa Ginoo. Wala kag gipasagdan sa Ginoo, wala kag naakan natatawo sa harianon nga pamilya, and then naay nagatanaw sa imo, nagaatiman sa imo, nagaedukar sa imo, lahi ka atong pinasagdan. Ang mga pinasagdan walay pakialam kung unsay knowledge o learning ang ilang nahibaluan, pero kung special ka atubangan sa Ginoo, lahi ka mga igsoon, nahimo kag inosente sa mga butang, sa mga kalibutanon nga mga butang. Why? Because special ka. Salamat si Ginoo ni ana, si amin, no? Amin. Special ta. Diha atubangan si Ginoo. So mo nang gusto sa Ginoo, gusto ni Pablo makig-alkontra ta. Mga taga Pilipos, matud pa niya, mga taga Pilipos, alkontrahan ta ang pagbagulbol. Alkontrahan nato ni siyang mga butanga nga ano man tungod kay kung kita mismo magbagulbol kinsa may masakitan ana o kinsa may madaot ana kita raman dili man kadtong tao nga atong gibagulbulan. Ang atong emosyon, ang atong taas nga dugo or unsa pa diha ang mahitabo sa imo mga igsoon, mao man na ang resulta diha, dili man kay katong imong gikasab-an. Kay na atong ikasab-an mga igsoon nga wa ta kabalo nga nanampong naman diya sa dalunggan. Nagrabi na nato kasaba unya wala man di ay nakadungog sa atong pagpangasaba. Magtingala na lang ta mga igsoon nga grabe na nimo kapula, kaisog. Pero ang imong gikasab-an perting relax, perti ka relax mga igsoon, daw walay nahitabo sa iyang kinabuhi. Now karon kung kwentaho nato mga igsoon, ikaw nagkurog na sa kasuko o kalagot, pero ang imong gikasab-an daw walay nahitabo, samot ka nga maapektahan. No?
Now nganong gikumpara man ni no duha lang kabutang gusto na kong i-share kay padayunon tani sa sunod Sabado. Nganong gikumpara man kini mga igsoon ang pagbagulbol din sa pagbalik sa Ginoo. Nganong gikumpara man ni nganong gani kini nga mensahe mga igsoon nganong nag-ingon man si Pablo nga ang pagbagulbol ayaw. Then puyo mo nga malipayon ug malinawon og buutan. Then sa pagbalik sa Ginoo mapresentar ta sa Ginoo ug malipayon si Pablo magpresent sa ato nga dili kawang ug sayang ang iyang pagpahimangno ug pagwali. Ngano nagsulti man siya ana? No? Ngano man kay wala lagi gibase sa edad sa pagpangalagad nato sa Ginoo ang atong kining pagka-rapturonon. Kay kung moingon tag rapturonon ka o niya mahinukmanon ka, dili ka ma-rapture Dili ka ma-rapture. Nga naman kay kusog ka maghukom. No? Nagmoingon ka nga, rapturonon ko, pastor. O sige, butang nato nga rapturonon ka. Pero bagulbulan ka. Ano, wala gyapon. Dili gyapon na siya nato mahatagan mo nang gi-encourage ta mga igsoon, no? Wala na tay panahon. Gi-encourage ta nga magpuyo nga buutan. Dayon, dili ta magbagulbol o makig-argue. Amen. So, salamat sa Ginoo mga igsoon akong gihangyo ang tanan nga wala pa nakadawat kay Jesus nga personal nga Ginoo ug maluluwas sa inyong mga kinabuhi. 2026, I challenge you mga igsoon nga atong dawaton si Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas sa atong kinabuhi. Dawaton nato siya. Ngano man kay siya lang ang tambal sa tanan. The door of everything. Jesus Christ. You know, tanan gyud tanan mga igsoon. Siya ang door. Nalaygon ang Ginoo. So sabat sa kong pagampo, tanan nga wala pa nagdawat nga nagsunod nining mga programa. Amahan nga Dios. Ning dapit sa kagabion. Nagpaubos ko sa akong kaugalingon. Nagapangayo kog pasaylo sa akong mga kalapasan. Ginoong Hesus, karon ako kang gidawat nga akong personal nga Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Sumala sa imong pulong sa Roma 19 kung isugid namo sa among baba nga ikaw Ginoo ug motuo kami nga ikaw nabanhaw gikan sa mga minatay, maluwas kami. Salamat sa pagluwas mo kanamo ug pagsulat sa among pangalan sa libros kinabuhi. Salamat Lord, in Jesus name. Amen. Ikaw ang nagdawat sa Ginoo pangitag simbahan nga nagtudlo sa Biblia. Dayon uban ngadto kanila og pagpangalagad sa Ginoo. Tanan pong nagsakit nagbalatian nga naapay gipangbati na I know daghan bisan sa church mga igsoon na ay mga problema sa naay colon cancer nga akong giampuan mga igsoon dito sa church na ay na paralyze mga igsoon nga giprihan gyapon nato naapod collapse ang duha ka kidney mga igsoon nga nagdialysis. So mo na siyang presenting nga gibalik-balik natong pangayo sa Ginoo nga kaayuhan. Pero kung ikaw na sa ospital ug asa ka, I pray nga ang milagro sa Ginoo sab kung napadangat sa atong gipangampuan ikaw pod pagamilagruhan sa Ginoo karon. I pray nga mamaayo pod ka sa Ginoo. So piyong nga imong matay pataas imong kamot mga igsoon magpray ko para sa imong kaayuhan. Sige. Pataas imong kamot then agree with me. Amahan nga Dios, salamat ning dapit o Dios sa kagabion. Ako naga-pray, ako naga-ampo isip imong alagad. Imong kamot dili mo bo para dili kaabot kanila og dili limitado imong gahom nga dili makamilagro kanila Ginoo. Una sa tanan Lord, ang makababag lamang sa imong paghikap ug imong milagro mao ang mga sala kalapasan. Busa Lord, ang tinuod nga paghinulsol Ginoo mo abot sa matag masakiton karon kung naamay gipangpati Ginoo nga ilang biyaan ang mga kalapasan ug kasalanan Ginoo og ila Ginoo nga hangyoon ka nga ang imong milagro moabot gyud o Dios Lord God sa ilang mga balatian para mamaayo sila. Ako nagaampo o Dios Lord God. Hallelujah. Nag-agree o Dios Lord sa mga pagtuo sa naisakit karon nga gusto silang maayo sa ngalan ni Jesus. Gikan sa alimpulo paingon sa lapalapa Ginoo ang imong hikap ug milagro moabot sa matag usa. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Praise the Lord mga igsoon. Wala na tay panahon. Maayong gabi sa tanan and blessed New Year. Amen.